Ang Tangub City nagsaulog sa ika-57th Charter Anniversary kagahapon adlaw Pebrero 28, 2025 sa pagkahimugso ni ini nga syudad. Alayo ni ini ang lokal nga kagamahanan adunay giandam nga mga kalihukan. Una gipahigayon ang misa sulod sa People's Gym. Human sa misa gisunod ang uban nga mga kalihukan nga didto kini gipahigayon sa Tangub City Global College sama sa racing sa motor, boxing ug uban pa. Sa interview ni Tangub City Vice Mayor Tito Desina milakwit sa isay kini may kalabutan sa Tangub City kaniadto nga diin si kanhi Governor Alfonso Tan mo'y katapusang municipal mayor nga mausab ang nakapahimong syudad sa Tangub nga ang ngalan kanhi mao ang rehidor nga sa karon Tangub City. Lakbitan na to gamay ang history no? Sa atong dakbayan sa Tangub, nahimo kining municipality of rehidor no? Dayon nahimo ni siya nga dayon sud siya mga 1955 to 68. Then pagkalingkod ni kanhi mayor no nga nahimo po siyang gobernador si Governor Alfonso Tan. Siya mo'y nakapahimo gid nga syudad sa Tangub. So that was 1968 nahimong syudad pinagi sa pinanguluhan ni Mayor Alfonso Tan. So mo ni karon atong giselebrar ang ika-50 city katuig nga pagkasyudad sa atong dakbayan sa Tangub. Then daghang mga kalihukan ang gihanay sa ato ang lideres pinanguluhan ni Mayor Ben uban sa mga city councilor. Ang Tangub City nahimong syudad sa tuig 1968 ug gikan niadtong hangtod sa 1990s medyo hinay pa ang development niadtong higayuna kay wala pa man ang budget gikan sa national government nga mao ang era sa 1987 Constitution. Kung 1968 atong nakita nga taman sa 1990s medyo hinay-hinay pa ang development no adto nga time. Kay wala pa man ang 1987 Constitution diin kaning natay gitawag nga era or NTA na karon nga budget gikan sa national no pundo nga gikan sa national atong panahon na buhis lang ang isaligan income lang sa local so ginagmay pero atong panahon na na-declared gyapon ang Tangub nga nahimo siyang the cleanest city sa tibok Pilipinas. Nahimong cleanest city sa tibok Pilipinas. Ang pagpinakalimpyo nga syudad. Unsa nga year to? 1970s. Di lang ka kukuhaan sa specific na tuig, no? Dayon nahimo po siyang the best urban planning, no? Gidugang ni Desina nga adunay mga damgo si kanhi Governor Alfonso Tan sama sa Tangub City Global College nga kanhi Tangub City College. Mahimong separate division ang Tangub ug ang pinakadako mao ang Panggilby Bridge nga nag-connect sa Tangub City ug Lanao del Norte nga matud pa niya na-realize kini pag-celebrate sa ika-50 city katuig nga kasumaran sa Tangub City. Kato si Mayor Alfonso, naggadamgo siya nga ang Tangub katong nahimong syudad, okay na. So makabot na to nga doon natay separate division. Nahimo pud ang separate division. Ikaduha ay katulo kining TCGC. Ang kining TCGC nato, ang Tangub City Global College, formerly TCC na siya, Tangub City College. Then adto nga time 1980s, duha lang sa tibok Pilipinas nga eskwelahan nga ang nagdumala LGU. Tangub lang og ang pamatasan ng Maynila. Duha lang atong panahon na, no? So ang ato ang local nga college pakibali, hangtod karon nabuhi og naggadako. Og diin gawas ka naggadako, siya mo'y nahimo na itong number 1 nga source of income sa local government unit. Kining income ang mga eskwelahan. Tumikan sa subsidy sa CHID. So, dako kay katabang. So, ang gidamgo pag atong panahon na ni Mayor Alfonso nga, doon natay makonek ang Lanao del Norte ug ang Misamis Occidental. Ang moagi sa Tangub. Nahitugso ng atong tulay. Nga diin atong nasaksihan, ga-open na ang tulay atong last October 2024. So ato nang napahimoslan karon. So mao na yung mga dagko nga mga plano sa syudad adto nga time nga na-realize gid karon na nga time ika-50 city katuig na-celebrar na to ang atong ika-50 city katuig uban sa opening sa tulay connecting Lanao del Norte and Misamis Occidental. Si Tangub City Vice Mayor Tito Desina alang sa DXDD Radio Kampana ang radyo sa Simahan, W45 Dudong Barkamento,
Danag sa Dakbayan.